Hi guys, mula ka taron guys. Matatarog kuan Sagbayan sa kuan sa Captain's Peak sa Sagbayan. Kaya guys, ubanan ni ibanak manghod. Hey guys, usa ka ni padong sa babaw. Nasa sila barko guys. Nada ang kananan. Nada kananan Captain's Peak Resort. Gusto mo kaan guys na sila mga kaandari. Lakan G. Kit kailahang kaan. Padong dato. Dati kita yun nak eh. Ay guys, sa kami si babaw. Tanaman natin kung sa ikuan. Ada si ikuan guys. Tarsher na siya guys. Diyan na pas. Kasi tabili mga nitawag sa mga diri guys. Okay ba sa English? Si Tarsher na siya guys. Ano eh. Kuan din sa Bohol. Okay. Chinilas. Garden, chinilas. Kata-kata. Betul yan. Dapat ni. Three house. Two house pag nila kay ano sa photo. Saka sa likod sa kwanjot daw. Ate aritas dahan ti ah. Ay diri ba? Di magsuon. Na. Kawa kasi magsuon. Ay, laki na di gituli apon asidja. Man nagtuli sa. Tanang. Hi guys. Aduh tadi tu nak, aduh tadi tu tiada anta. Teriak-teriak. Captain's Peak. Tu ay nabulu ako ka picture. Dapat lang kayo. Captain Peak. I love. Love. Bohol.